Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Tanan nagakumpisal ako sa Dios, magagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, nalakap sa ako yamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dako nga sala. Busa na nga mo'y ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron niya akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. O kaluyan, unta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga gihimo mo, nga madanagan kining gabi sa labing balaan nga pagkatao ni Kristo, ang tinuod nga kahayag. Itugot ka namo nga makakimulos kami sa iyang kalipay, diha sa langit nga nakakita sa iyang kahayag din sa yuta. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo ang Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao inikating ani og ingon nga maglipay ang mga tao inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangon ug ang karga nga iyang gipasan ug ang garote nga nagdaog-daog kaniya. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag, maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad usab ang kalinaw. Diha sa trono ni David, ug sa gingharian ini, ug lig-onon niya kini, ug palungtaron uban sa hustisya, ug sa katarong, sukad, karon, hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Karong adlaw natawhan kita og manunubos, si Kristo ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo, dayka ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw.
Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Paglipay mga langit ug pagsadya yuta, palanuga ang kadagatan ug ang nagpuno niini. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Unya man lukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Unya man lukso sila sa kalipay at tubangan sa Ginoo, kay miabot siya, kay niabot siya aron maghari sa kalibutan. Handuman niya ang kalibutan sa iyang katarong, ug ang katawhan sa iyang kamakanunayon. Karong adlaw natawhan kita ug manunubos, si Kristo ang Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mga pinugnanon sa kaugalingon, matarong ug Diosnon. Samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayud ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
inyo. Kinutlugigan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Niadtong panahuna, mi pakanaog si Emperador Augusto og sugo, nga ang tanang mulupyo saging harian magpalista alang sa senso. Sa paghimo ni ningunang senso, si Cireneo mao'y gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsatag sa kalungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista, uban kang Maria nga iyang sinayuran, nga mabdos niadtong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, ug iputos niya ang bata sa panapton, ug ipahilo na sa pasungan, kay wala na may lunas sa balay nga abutanan. Miadtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion, aron pagatiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo, ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo, ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kaya niya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo, nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una, natao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton, ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitunghaw sa buban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nagawit o mga pagdayeg sa Dios. Dalaygo ng Dios sa kahitasan, ug sa yuta panagdaig sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi. Merry Christmas. Nauna ang atong pagsakripisyo sa 9 mornings. 9 mornings kita nagtukaw. Ang atong body clock na usab. In fact, karong urasa, katugon kayo ko. Kaya nga no, for the past 2 weeks, tingkatog na nako rong orasa. Kay mumataman ko og alas 3. Ang atong sakripisyo inubanan sa paglaom. Nga unta ang atong mga giampo o gipangandoy adunay katumanan. Kitang tanan diha sa 9 mornings natong pagsakripisyo aduna kitay mga personal nga mga pagampo. Ang uban, mga pangandoy, gikan pa sa mga naunang mga Pasko, hangtod karon wa pagihapon naabot. Ang uban, adunay mga gipangayo,
nga sa mga unang Pasko nga milabay hangtod karon wa gihapon maabot. Tungod kay kita nagtuo nga ang pagsakripisyo mao kini ang sukaran nga makabot nato ang atong mga pangampo, ang atong mga pangandoy o ang atong mga pangayo. Apan natapos na ang 9 mornings. Ang nahibili na lamang paglaom. Ngaunta, ang atong mga pagampo, ang atong mga pangandoy, ug ang atong mga ipangayo, matuman. Karon, ang atong misa pasalamat. This Christmas Eve, our intention should be nga musalmot kita ug musaksi sa iyang pagkatao diha sa mata sa atong pagtuo ug sa paghiniusang pagampo isip mga sumusunod ni Kristo. Nahuman na ang atong 9 mornings. Ang atong ebanghelyo karon nagpadayag nga miabot na ang kahayag. That is why Christmas is always associated with light. You cannot count Christmas and you can say it's Christmas time without lights everywhere. Gikan sa atong mga balay, sa atong mga eskwelahan, sa atong mga opisina, ug sa atong simbahan. Sa atong mga kalye, tanan adunay mga lights. Ang kahayag sa kalibutan mao kini ang atong gisaulog karon. Kay niabot na ang Mesiyas. Ang kahayag sa kalibutan nga natabunan sa kangitngit tungod sa atong mga sayop ug sa atong pagkamakasasala. It is said that we are all creatures made for light, not for darkness. Tungod kay sa kangitngit, kita may sa kamod, mawad-an sa giya sa kinabuhi. Dili nato makita ang direksyon sa atong ugma. Mao kini ang sala. But God doesn't want us to live this way. Maubitaw nang nikanta si Gary Valenciano, "Take me out of the dark, my Lord, for I don't want to be there." Ang atong pagpakasala, ang atong mga sayop, mao kini ang kangitngit. But as I said, God doesn't want us to live this way. Reason why, when He first created the world, the universe, ang una niyang gibugna, let there be light, kahayag. Tungod kay gusto sa Dios ngang kahayag mudanag sa kalibutan. Ug ang kahayag usab simbolo sa presensya sa Ginoo. Light symbolizes the presence of the divine. Reason why He came, ang nagpakatao nga Ginoo sa unang Pasko sa kalibutan. When God created this material world, ang una niyang gimugna, in the book of Genesis chapter 1 verse 3, as I said, ang kahayag adunay rason ngano. Tungod kay ang kahayag simbolo kini nga diha anaa ang Dios kanimo kanato ug sa tanan. Sa iyang gahom anaa usab ang kamaturan diha sa kahayag. Karon sa pagpakatao sa Ginoo, siya ang kahayag nga nagdala sa bag-ong paglaom kanatong mga makasasala. Sa unang pagbasa, itagna ni Isaías, ni propeta Isaías, nga nagingon, nga ang tao nga naglakaw sa kangitngit, makakita ra sa kahayag. Ang kahayag sa pagkatao sa atong Mesiyas. Si Ebanghelyo ni San Juan, mingon usab siya, si Jesus miabot sa kalibutan nga naputos sa espirituhanong kangitngit ug siya mingon, ako ang kahayag sa kalibutan. As I said, reason why Christmas is always associated with light, because this world is filled with darkness of error and sin. Lahi gyud ang Pasko kung way kahayag. Atong nimduman nga kita gibagyo sa udet. Kumusta man ang atong Pasko ni atong gigayuna? Ngit-ngit kayo. Gloomy kayo ang atong Pasko. Murag dili Pasko. Tungod kay ang Pasko, dili lang pitsa.
Dili lang season, aduna usab kini associated with lights. Tungod kay siya, si Jesus mismo ningon, ako ang kahayag. Si Kristo ang kahayag nga nag-iwag sa atong mga kinabuhi, nga natabunan sa kangit-ngit tungod sa atong mga sayop. Ang Pasko sab nagtawag kanato sa pagkinabuhi sa kalibutan nga puno sa kalinaw. Sa iyang pagkatao, ngit-ngit niya itong higayon na sa unang Pasko. Diha sa sabsaban, ngit-ngit kayo ug baho kayo. Ang Ginoo wa natuog. Ang Dios Amahan wa natuog. Gusto niya ipanganak ang iyang bugtong anak nga naa ang kahayag. Ang tulo ka mago nangita nining bataa. Asa kini mahimugso. But through the guidance of a star, that bright light of the star, diha nila nakita ang kahayag. Ug ang kahayag midanag diha sa kangit-ngit sa pasungan. Ug diha ang mga saksi, ang mga pastores, nakita usab nila, diha ang kahayag nagdanag sa bata nga naghigda sa pasungan. Ug dito, wa kabugong ang mga pastores, ug sila nanganta, Gloria in excelsis Deo, tanawa sa atong Belen. Mao kana ang gikanta sa mga pastores, awit sa kalipay, awit sa pagmaya, kay nataw na ang Mesiyas. Ang iyang gingon, uban ni ining iyang pagpakatao, uban usab ang kalinaw nga ihatag dinhi kanato. Ang pakigdait, ang iyang dala dinhi sa kalibutan. Ingon niya, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ang akong kalinaw ibilin ko kaninyo. This is God's way of extending His hands of reconciliation and peace to the world. This world that He created, this world that we must take care with. This world must be taken care with in a special way. Tungod kay gihatag niya nining kalibutana ang iyang bugtong anak aron kita maluwas ug isip siya manluluwas. He actually sought reconciliation to us tungod sa iyang pakigiusa kanato, isip tao ug sa iyang pagpakatao. What an act of humility of that great God who bring peace and light in this world. Siya nakigiusa kanato diha sa iyang pagpakatao, mikanaog sa langit ug nahimong tao. Jesus comes with this disarming powerlessness in a baby. Tanaw na to ang bayhon sa mga bata, inosente kayo. Much more si Jesus. Sa iyang mata, sa iyang mga pahiyom, kalinaw ang buot niyang ipasabot. Nagsugod siya sa iyang kinabuhi sa mapaubsanon. Bisan tuod nagakikan siya sa maharianong banay sa Israel. Nobody can feel threatened by His presence. For His peace is not achieved by other kings who sought peace could be achieved through weapons. Peace could be achieved through intimidations. That peace could be achieved through power and wealth. But dili mao kana ang mensahe sa tinuod nga hari og Dios. Ang kalinaw mabatunan lamang kung adunay pagpaubos. His example may not be appealing. Tungod kay ang pagsunod kaniya dili tungod sa personal nga ambisyon. Look at the apostles. They surrendered everything in their lives, perhaps their own ambitions and their own works. Tungod kay ang pagsunod kaniya, pag-surrender usab sa atong mga personal nga ambisyon. Pag-surrender usab sa atong gahom ug sa bahandi. You cannot serve both God and mammon. You have to be a person with God, conscious with God, and be aware that you have God. You have to be a model to anyone. Pero tanawa, matag tuig ang Pasko gisaulog
sa minilyon ka mga Kristiyanos all over the world. They go out and celebrating Christmas. Bisan tuod ang iyang gihatag nga ehemplo, dili apiling sa una. Tungod kay ang iyang pagpakatao man sa ubos nga tao. Apan, it was indeed appealing because when a person acts with humility, live with humility, and set an example of humility, siya pagasundon sa mga katawhan. Tinuod, natukod ang Kristyanismo, gitindog niya ang simbahan diha sa iyang pagpaubos. Ang Pasko, it's all started with Jesus, who had nothing to offer but himself. Even though the three magi offered their precious offerings of gold, frankincense, and myrrh, natapos na to. Ang importante sa Ginoo, dili ang bililhon natong i-offer diha niya. No. What God is offering for us right now, kita ang dapat i-offer atong kaugalingon ngadto kaniya. Sa unsang pagiha atong ihalad ang atong kaugalingon. Ang kaugalingong nagbag-o. Ang kaugalingong nagbag-o gikan sa kangit-ngit ug sa pagpakasala, nagbag-o ug nisunod ng Kristo. Christmas indeed is a spiritual homecoming for children of light and followers of the way. Kitang mga Kristiyanos, Christmas na, unsa may imong regalo sa imong isig kaingon, sa mga wa pa nagkahiusa, hangtod karon adunay panagbangiay, Christmas na, pag pinasaylo ay na. Ihatag o hihalad ang imong garbo o imong pagkatao, isip gasa sa imong isig kaingon. Mao kana ang true meaning of Christmas. Bukas ka sa kabaguhan o ang imong kagulingon gibag-o tungod sa pagpakatao sa atong Mesiyas. Merry Christmas kanatong tanan. Nagatuo kami sa kadiyos, ang Amahan, magkagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Ni kanaog siya gikan sa langit, palihog man luhod. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao, palihog manindog. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagaanto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya o gihimaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagpangandam sa pagsaulog, sa pagkatao ni Kristo, muhunong kita sa pagpanalangin nining pasungan nga talan-awon.
ang naandan nga pagtukod sa mga pasungan gisugdan ni San Francisco sa Asis. Isip usa ka pamaagi sa pagpakita sa mensahe sa Pasko sa pagkatao. Sa panahon nga motan-aw kita nining mga larawan, ang ebanghelyo sa Pasko sa pagkatao mabuhi ug madasig kita sa pagmaya diha sa misteryo sa pagkahimong tao sa anak sa Dios. Karon mangayo kita alang sa panalangin sa Dios sa nining pasungan sa Pasko sa pagkatao ug sa atong mga kaugalingon nga kita magmalandong sa pagkatao ni Hesus makaambit unta diha sa kaluwasan nga iyang nahimo. Alang sa simbahan sa Dios, sa atong pagpahinumdom sa mga kahitabuan nga naglibot sa pagkatao ni Kristo, nga kanunay unta kitang malipayon sa pagsangyaw sa iyang gasa sa bag-ong kinabuhi alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Umari ka Ginoo puyo uban kanamo. Alang sa kalibutan hain kita nagpuyo nga moabot kini sa pag-ila ni Kristo. Kinsa gitimbaya sa mga anghel o sa mga apostol. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga banay o sa atong mga panimalay nga si Kristo kinsa na tao sa pasungan, kanunay untang magpuyo uban kanato, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga ginikanan, nga ang ilang gugma alang sa ilang mga anak, masumban unta sa gugma sa Berheng Maria og ni San Jose, magampo kita sa Ginoo. Dios sa tanang nasod o katawhan, gikan sa sinugdanan o kamugnaan, imong gipadayag ang imong gugma sa among dakong panginahanglan alang sa usa ka manluluwas. Imong gidala ang imong anak aron matao sa Birheng Maria. Nganhi sa among mga kinabuhi, siya nagdala sa kamaya o kalinaw, katarong, kaluoy o gugma. Ginoo, panalangin ang tanan nga nagtan-aw nining pasungan. Magmahinumdum unta kini kanamo nga mapaubsanong pagkatao ni Jesus ang magbayaw sa among mga hunahuna ngadto kaniya kinsa Dios uban kanamo ug manluluwas sa tanan kinibuhi og hari hangtod sa kahangturan.
Maigsoon pagampo kamor nga akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ang tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuton ta kanimo ang halad nining Pasko, pinagi nining pagbinayluay sa mga gasa, may samang ta kami kang Kristo nga nagdugtong sa among kinabuhi sa imuha, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya gila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ulay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sa ngalan sa Ginoo. Aniya kami kanimo amahan, nining among pagpasalamat pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya nangamuyo kami kanimo, dawata og panalangini nga kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami nini sa alang sa imong simbahan nga balaang lukop sa kalibutan. Bantayi siya og gagaka ihatag kaniya ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan nga nagahalad kami kinini alang ni Leo ang among Santo Papa, kang Alberto among obispo, o kanilang tanan nga nagahupot sa pagtudlo sa pagtuo nga Katoliko, nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi kaming tanan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nga anha kanimo. Nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal.
nagaampo kami kanimo buhi ug matuod nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibuok simbahan nagasaulog kami sa gabii kanusa si Maria kanunay ulay mihatag nining kalibutana sa iyang manunubos. Nagpasidungog kami paghandom kang Maria kanunay ulay nga inahan ni Hesukristo among Dios ug Ginoo. Nagpasidungog kami kang San Jose iyang bana sa imong mga apostol ug martir, Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolomeo, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Cleto, Clemento, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian ug sa tanang mga santos. Ang ilang mga pahanungdan ug mga pag-ampo makapadangat unta kanamo sa imong kanunay ug panabang ug panalipod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Ginoo, panalingi ug yuni kining among halad, himo kining angay nga dawaton sa kahalad diha sa espiritu ug sa kamaturan. Himo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya nagpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot ug magpagpahayat ug nganha sa langit nganha kanimo. Iyang magagagaho mga mahan, mipasalamat kanimo og midahig, mipikas nining pan, mihatag nining adto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Ug sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog midaig, mihatag sa kalis ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini Panginom ka mga tanan gikan ini, kay kini mong kalis akong dugog sa pagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaniyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Labanan, si Kristo mo balikan. Busa karon amahan nagasaulog kami nga sandumanan sa imong anak nga si Jesucristo, kami imong mga sulugon sa imong balaang katauhan, nagahandom sa iyang pagkasakit ug sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagkayap nga sa kami kahimayaan sa langit, ug sa mga daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo. Nagahalad kami kanimo Dios sa himaya ug kahalangdon, nining balaan nga ug hingpit nga mga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kay muti pagsud-ong kini mga halad ug dawata kini sa among pagdawat sa mga halad ni Abel, ang imong matarong nga sulugoon, sa sakripisyo ni Abraham, ang among amahan sa pagtuo, ug sa halad ni Melchizedek, ang imong labawng pari. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami nga imong sa imong mga anghel magdala unta nini mga sakripisyo nganha sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagpagkalawat gikan nining altar sa balaan nga lawas og dugo ug sa imong anak. Himua nga matugob kami sa tanang mga grasya ug panalangin, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Hinumdumi sa Ginoo kadtong nangamatay. Sila nga naguna kanamo pinatikad sa timaan sa pagtuo ug tuwa na karon sa pahulay nga dayon.
Kini silang ang tanan nga nahikatulog diha ni Kristo. Makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Nangayo kami o Ginoo ug luna uban sa imong mga apostol o mga martir. Uban ni San Juan nga magbubunyag, Esteban, Mateas ug Bernabe. Ug sa tanang mong mga santos, bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo himua atagi kami lamang sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, giatagan na kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo ang imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa mga sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyun ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibiling ko kanyo ang kalinaw, ihatag ko diha kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ug karon atong ipakita ang atong panigsunay, ang kalinaw manaa kaninyo. Nagatawgon siya o Emmanuel, Diyos nga nagpakatao. Naganto siya ug namatay, aron kita maluwas. Ang kordero sa kalibutan,
Mga igsuon, kini maong kordero sa Dios, kini nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ko. Ngang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mga igsoon, akong basahon ang Christmas message sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo. Mga pinalangga kong katawhan sa Dios dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Ning balaang gabi, ako motimbaya kaninyo uban ang dakong gugma ug paglaom, malipayong Pasko. Ning gabi una, samtang ang mga pamilya magkatigom, samtang ang mga kandila dagkutan, ug samtang kita nagpaduol sa talad kananan sa Dios. Ako muhatag kaninyo og mensahe dili lamang isip inyong Arsobispo, kundili isip inyong kauban sa panaw sa kinabuhi, maghihiusa sa kalipay, kasakit o paglaom sa atong katawhan. Ang Pasko mao ang paagi sa Dios sa pagduol kanato, paghikap sa atong gikapoy nga mga kasing-kasing ug sa pag-ingon nga may gugmaon. Wala ko baya kamo kalimti. Usa ka katawhan nga naglakaw sa kangitngit. Si Propeta Isaías maingon, ang katawhan nga naglakaw sa kangitngit nakakita og dakong kahayag. Dili kini usa ka panultihon lamang. Kini ang atong tinuod nga kahimtang karon. Ning milabay nga tuig daghan kanato ang naglakaw sa kangitngit. Ang kangitngit sa mga linog, baha ug bagyo nga nakaguba sa mga puloy-anan. Ang kangitngit sa kakabus ug kawalay kasiguruhan. Ang kangitngit sa korupsyon nga nangawat gikan sa mga kabus. Ang kangitngit sa mga institusyon nga dili nakasaligan. Ang kangitngit sa mga lideres nga nalimot sa ilang panumpa sa katawhan nga ilang gialagaran. Ang kangitngit sa mga pamilya nga halos dili na makalahutay. Daghan sa atong mga kaigsuunan ang nakapangutana sa ilang kahiladman. Aduna pa ba'y paglaom nga mausab ang atong nasud? Ang Pasko motubag kanato sa klaro o kumbinsido nga pagkasulti. Oo, aduna pa'y paglaom. Ang Dios misulod sa realidad sa kalibutan. Sa pagkatao ni Jesus, ang kalibutan dili malinawon. Walay nidawat kang Maria ug Jose dito sa Bethlehem. Adunay politikanhong pagpanglutos. Daghang pamilya ang nag-anto sa kapobrehon ug kawalay kasiguruan. Bisan pa niana, kini ang kalibutan nga gipili sa Dios nga sudlan. Ang bata sa pasungan buot moingon kanato, dili ako maghulat nga mahapsay una ang inyong kinabuhi, pamilya ug nasod aron makig-uban kaninyo. Ang Dios misulod sa atong kagubot, misulod sa atong mga samad, misulod sa atong pag-antos. Ang Pasko dili usa ka pagtalikod sa kasakit. Ang Pasko mao ang Dios nga makig-uban kanato sa kasakitan. Ang Dios magtukod pag-usab sa mapaubsanong paagi. Maingon si Isaías, kaya lang kanato usa ka bata ang gipakatao. Ngano nga bata? Kaya ang kausaban magsugod man sa pagpaubos, dili sa pagpasigarbo. Kaya ang pagbag-o magsugod man sa gagmayng butang, dili sa gahom. Kaya ang Dios magtukod man pag-usab, dili gikan sa mga palasyo, kundi gikan sa pasungan. Kung tinuod kita nga nagtinguha og kaayuhan o kabag-uhan sa atong nasod, kinahanglan magsugod kita
sa Espiritu sa kamapaubsanon sa Bethlehem. Pagpaubos sa pag-angkon sa atong mga sayop, pagpaubos pagpaminaw sa usag-usa, pagpaubos pagsalikway sa korupsyon, bisan kung kini sayon nga buhaton. Pagpaubos sa pagpili sa kamatuoran, bisan kung kini sakit nga dawaton. Pagpaubos sa pagpili sa kaayuhan sa kadaghanan, kaysa personal nga interes lamang. Usa ka bata ang nag-una kanato, kay ang bata magpahinumdum nga pwede ra gayud kita maghimo og bag-ong sinugdanan. Ang Pasko mao'y grasya nga magbag-o sa kinabuhi. Si San Pablo nag-ingon, kay gipadayag sa Dios ang grasya nga magdala og kaluwasan sa tanang mga tao. Ang Pasko dili lamang pagsaulog, kundi usa ka tawag sa pag-usab sa kinabuhi. Ang grasya sa Bethlehem mag-auhag kanato, dili sa pagkamalimbungon, dili sa korupsyon, dili sa pagkawalay pagpakabana, dili sa daotang pagpatigayon. Hinuon kini magdasig kanato sa pag-ingon, oo sa hustisya, oo sa kaluoy, oo sa accountability ug transparency, oo sa pag-atiman sa mga kabus, oo sa kamatuoran, bisan pa kung kini adunay tukbang nga kalisod. Kung ang anak sa Dios nagpaubos aron sa pagluwas kanato, dili kita mahimong magpadayon sa mga binuhatan nga makalaglag sa kalag sa atong nasod. Ang kalinaw usa ka misyon. Ang mga angheles na nag-awit, himaya sa Dios sa kahitasan o kalinaw dinhi sa yuta. Ang kalinaw dili damgo, kini usa ka buluhaton. Kini tukuron sa mga pari ug relihiyoso nga mag-alagad uban ang kalipay ug integridad. Sa mga ginikanan nga magpadako sa ilang mga anak uban sa gugma ug disiplina. Sa mga magtutudlo nga maghulma sa hunahuna uban ang katin-awan. Sa mga lideres nga dili mangurakot. Sa mga lumulupyo nga mupili sa sakto bisan pa kung walay nagtan-aw. Ang kalinaw mo patigbabaw kung ang mga ordinaryong tawo mupili sa pagbuhat ug maayo kada adlaw. Ang Pasko ug ang atong sinudanhong panaw. Mga pinalangga kong kaigsuunan dinhi sa Cebu, ang Pasko nato karon adunay espesyal nga kahulugan. Nagsugod na kita sa atong siyam ka tuig nga sinudanhong panaw padulong sa tuig 2034. Ang ika-usa ka gatos ka tuig sa pagkatukod sa Sugbo, Isip Archdiocese. Ang mga pulong ni Isaías mao ang atong giya. Ang katawhan nga naglakaw sa kangit-ngit, nakakita og dakong kahayag. Ang sinudanhong panaw mao ang atong tubag sa maong kahayag. Manlakaw kita nga magkahiusa, obispo, pari, relihiyoso ug laiko, mga pamilya ug kabatanunan, mga parokya, eskwelahan ug komunidad. Aron sa 2034, mamahimo kitang usa ka na bag-ong simbahan, mapaubsanon sa pagkat-on, malipayon sa pagsaulog ug matinud-anon sa pagsaksi. Kung ang nasod naglisod og pagsalig sa mga institusyon, ang simbahan kinahanglan mahimong panimalay sa kamatuoran, dalangpanan sa paglaom ug kahayag sa katilingban. Usa ka panalangin sa Pasko. Mga hinigugma kong katawhan, dili imposible ang pagbag-o sa nasod. Dili kung ang Dios uban kanato. Dili kung maglakaw kita nga magkahiusa. Dili kung tugutan nato ang kahayag ni Kristo nga mosulod sa atong kasing-kasing ug maghulma sa atong mga pagpili matag adlaw. Ning balaan nga gabii, hinaut-unta nga ang bata sa pasungan, moayo sa samaran natong kasing-kasing, mupabalik sa paglaom sa atong mga pamilya, mugiya sa atong mga lideres, mubag-o sa atong simbahan, manalangin sa Sugbo ug mopalambo sa Pilipinas. Malipayong Pasko sa tanan, hinaut-unta nga ang kahayag ni Kristo modanag sa matag kasing-kasing sa mga Pilipino. Uban sa gugma ug paglaom, Alberto C. Uy Didi, Arsobispo sa Sugbo. Daghang salamat sa pagpaminaw.
Ang Ginoo manaka ninyo. Og manalangin ka ng Diyos, magkagagahom sa tanan, Amahan o ganako kang Espiritu Santo. Tapos ng misa, manglakat kita uban ng dakong gugma o kalinaw ni Kristo. Mayong gabi o Merry Christmas kanatong tanan.